Human sa wala og tuo nga mga hagit sa katilingban ug mga kaso nga nalambigit ang mga menor de edad, usa sa mga gitan-aw nga mga hinungdan mo ang impluwensya sa mga violenting online games ug paggamit sa social media. Apan dunay mga organisasyon nga miklaro nga dako og tampo ang gidak-an nga environment sa mga bata. Sumala sa datos sa Women and Children's Protection Desk sa Cebu Police Provincial Office kon CCPO, 105 ka CICL nga kaso ang natala gikan sa buwan sa Enero ngadto sa Hulyo 13 niining tuiga, gikan sa 108 ka mga kaso sa susama nga period niadtong 2025. Bisan pa sa 2.78% nga pagkunhod ang mga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act, misaka gikan sa 39 ka mga kaso niadtong 2025 ngadto sa 54 ka mga kaso karong tuiga o misaka og 34.9%. Apan, ang mga online games o social media bagyod ang angay nga basulon sa nagkadaghang pagkalambigit sa mga kabatan-unan sa mga buhat nga kriminal. Sumala ni Children's Legal Bureau kon CLB Deputy Executive Director Attorney Noemi Truya Abrientos, posible nga ang maong binuhatan na impluwensyahan tungod sa paggamit sa social media. Apan, taliwa niini, giingon ni Attorney Abrientos nga dili lang exposure sa social media o gadgets ang nag-inusarang rason nga nag-impluwensya sa pamatasan sa usa ka bata, apan lakip na ang environment niini. Kaning mga bata dili magud social media ra ang bad influence ani including the environment, no. Kaning paglimit nila sa social media, mubalik ta sa responsibility sa ginikanan kay ang mga experts nag-ingon no screen time for children, absolutely no screen time for children between 0 to 2 years old. Unya, very limited. So niingon, so experts are saying, okay ra expose nimo gamay kay part man na sa learning. Pero it's the parents who will be regulating and managing the screen time of these children. So Giangko ni Attorney Abrientos nga usa sa mga naandan na sa mga ginikanan mo ang paghatag og ganti sa maayong mga buhat sa mga bata o sa pagpahilom niini, pinagi sa pagpalit og pagpagamit kanila og mga gadget. Nunot niini, adunay siya pahingmangno sa mga ginikanan o sa mga adunay plano mohatag og mga regalo nga gadget ngadto sa mga bata. Himuon nimong gift ang cellphone kay mura og incentive for good behavior, na ay corresponding responsibility sa naghatag to make sure nga it will be used for good, no? Di man na parehag firearms ang cellphone baya pod ha, dili siya inherently deadly, it's not used to kill or to maim or etc. Pero na responsibility ang tao nga naghatag ana. In the same way siguro nga if you give pets as gifts, it's a responsibility that you are giving to the person that you should know sa person nga imong gihatagan kung capable ni siya of taking care of the pet. Samtang, nagpasidaan si Truya sa mga content creator nga nagpatik og mga video nga adunay bata nga sumala pa kaniya, mahulog nga usa nakamatang sa pagpahimulos. Matod pa sa CLB Deputy Executive Director, mahinungdanon nga masiguro ang kaayuhan sa mga bata diha sa paghimo og content. This should be investigated kay in exploitative situations like this nga gamiton ang bata, ang reputation sa bata so that you will have more income. Sa contemplation na mo nga mga lawyers nga advocating against trafficking, no, child trafficking, child exploitation, unya kung mahimo pa gyud ning online sexual abuse sa mga kabataan, dapat na gyud ning mo intervene ang law enforcement. Unsa may angay buhaton kung magvideo sa mga bata? Not only consent coming from the parents but informed consent also sa bata nga involved. So duha ka consent ang dapat nga makuha both from the parents and the guardians. Wala ta mo ingon nga dili pwede, but dapat sa bata og sa parents involved nakahibaw gid sila. Taliwas sa nagkadayang kaso nga may kalambigitan sa mga minor de edad, nanawagan si Truya sa gobyerno sa pagpatuman sa positive parenting aron mas mahatagan og proteksyon ang mga bata. Kini si Ardy Morales, alang sa My TV, Cebu.